Sayo kaganihang buntag Disyembre 19, giablihan na ang exit sa Davao City Coastal Road sa Rojas section. Imbis nga 4 lanes, 2 lanes pa lang sa exit area ang maagian og sakyanan kay maupay na human nga proyekto. Daghan ang naghinam-hinam nga makasubay sa bag-ong nahuman nga Bukana Bridge o Davao River Bridge. Mao nga sa pag-abli ni ini kaganihang buntag, may resulta hinuon sa traffic kay dili makaya ang volume sa sakyanan nga gikan sa kasagpan nga bahin sa syudad nga mulusod sa Rojas section sa proyekto. Hilabi na kay usa ka lane ang lutsan sa mga sakyanan. Mao nga ang ubang motorista may U-turn na lang ug mibalik sa agi. Nganong kuan dito? Namalik. Traffic kayo, sir. Traffic kayo. Nga naman. Mura o karang kuwan siguro nito. Dili kalusot dito ba? Sa dapit. Diyan sa Ruas. Nahinoy enforcers sa City Transport and Traffic Management Office kung City TMO ang nagmando sa trapiko pag-abot sa kanto sa Rojas o Quezon Boulevard aron masiguro nga dili magdinut-dutay ang mga sakyanan nga magresulta pa hinuon sa traffic sa crossing area. Hapsay inoon ang dagan sa mga sakyanan nga gikan sa Rojas area pasulod sa Davao Coastal Road kaganihang udto nga dili pa peak hours. Kamatikdan sab nga adunay gipangtukod nga solar light sa lugar. Kahinumduman nga ablihan unta ang lugar niadtong Disyembre 15 tungod sa pronouncement ni President Ferdinand Marcos Jr. apan gisibog kay wala pa mahuman ang kalsada nga mao'y hinungdan nga gisaway kini ni Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte tungod kay naahat ang desisyon sa pag-abli sa kalsada. Mao nga karong adlaw Disyembre 19 giablihan na kini apan nagresulta pa hinuon sa traffic. Ang Davao Coastal Road mula po sa Jerome Agdao nga mao'y katapusan nga seksyon sa proyekto.